everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Dugaya sa mutubag ni Apple. Uy! Hello? Dugaya na mamutubag, uy! Uy, dahil mo pa'y pagmata na ko eh. Ano eh? Sa'yo mong ka nanawag. Tabangi ko, be. Sa'yo ko kay tabang. Tabangi ko nga makabiya kong alan. Unsa? Unsa ang takas pagtabang? Ha, Jonah? Oh, pwede magkita ta. Pwede man, ngayon dili. Sige, salamat. Ano sa man? Human sa pamahaw. Dali mo doon sa ang tako. May ligo eh. After lunch na lang. After lunch? Oh, sige, okay. Asan ta magkita? Sige, manawag ko usap. Bye. Langga, Ngano, uy, kasaba pa ni mo? ligo na. Ano man imong kaligo, mamahaw ta. Paghuwat ko no, ay kung apura habi. Puno na itong baril sa tubig, Inday. Anda mo sa itong tuwalya. Paghilom, uy, saba ni mo. May butong. Oh, uy, bay! Dawata. Ay, parang bidya itinuor mo tao din mo kubidyar tong ako tao na eh. Ay, kuha rin kay init pa. Okay. Tamalas uya ka, tamalas. Para magkatilaw po ba ka? Okay, pares ko ni kinang dukot nga bahaw. Lamig yan ni pare. Patik ayo, patik. Salamat kaya. Salamat, bari. Sige, rin ako kay manatong kaligo si Chuna. Ako na itong pakanoon. Ngita ni mo? Andaman daan pa, andaman. Kung di mo ngitan, ipatun apil ang kutsara. Anggaw. Ikaw ang pinagkaon yung ikaw pagkatao-tao. Uy, Tural bay, ana ginang formula bay, panggaong kini mo ang atong mahal sa kinabuhi. Aron dili mangitag lain. Formula! Formula, no? Uy, Kawanan man, tay? bitaw na, nugdog na. Ay, kada kong dagom ini. Mural bag doon ay bagyong maabot, langga. Na, baha na sad ni. Paita. Sagli lang ko, mubaha naman ang mag-uwan. Sabi di ay, bahag-uwan. Wagit palibak pa na. Uwan gid ayo nay. Kusugra pa na yun. Na, kabuang na sa daan ni. Lan, ang baldi uy. Isaw na dapit sa may muto. Okay, kariot lang. Pagdali! Tanawa, ngunsa na ni. Hahay, lumba nag-agas, wa na. Lan, pagdali, uy! Kay basi mabasa ng TV, kadugay pa yung manugog balde. Lagi, kariot lang kayo. Sagdi lang, Nay. Human ako graduate. Umakatrabaho na ko. Atong ilis na ng mga atok nato, Nay. Wagid ko mangandoy, ubay nga sama ini. Nay. Maabot ang higayon. Makaangkon tag nindot na puloy-anan. Nay. Dali, uy, kadugay pa ni mo suguon, uy. Tuo na, oh. Diyan nando ka bali, ito isaut. Ay, ibutang na diha. Wa na. Lumba nag-agas ang uwan. Tungod man as buslot nga atop mo na hinungdan. Lagi day. Ay, maliit na git ko, ani. Pasamtan lang imong teacher day. Sa ang nag-uwan man taon. Okay na. Day, sulog na imong raincoat, oh. Sige, Nay. Ihatod ka, magmotor ta. Ako lay hatod ni Atina, langga. Ayaw na ako na lang. Ruda sa nimo, eh. Kung may auto pa lang unta ta, di gid problema. Auto? Pero, unsaon ta man. Wa man ta ana. Kay bisag unsaon ang imong kita nga pagpamaligya ng ice cream o pagpang-reflex. Bisag bisikleta, di makapalit. Ito na. Nay, ayos sa pagsulti, ano, uy. Tina,
Nay, nga nung mangandoy man tagmanghalon nga butang, nay. Ang importante nga, malipayon ta, bisag pobre ta. Huwa man ta mapas mo ba? Total, aning kamot man sa tatay. Unya, samot na nga, may trabaho na ka. Wa na magsigig sugal. Gilagtikan ko ni mo, Athena. Wa na uy. Tinuod mo gud akong gisulti. Diba? Hilom na. Sige na, ato na ta. Sunod na ako. Suko mo sa nanay ni mo, Inday. Nga nung masuko man siya, tay. Sakitan man sa kong maminaw sa gipanulti ni mo, tay. Dili ko na makapalit og bisikleta ang imong kita sa pagpamaligyag ice cream o pang reflex. Ay, pasagdi lang na po inahan ni mo. Sabta lang ang iyang batasan. Ang anak man gina siya. Athena, unsa man muskwela ka dili? Naan ako, nay! Tay, alis ako, tay. Ako tama na. Nilaban tama na ako. Oh, Alan. O pa ka manurog ice cream? Paabot ko nimo langga. Nga naman. Kuan man ko kining ako tong ipangayon sa RS og email. Oh, nga naman. Ako mo sagyan niyo gud nga forward na akong imong picture sa email ba kay akong ipa-develop niya ipa-frame. Oh, unsa? Ay naman is June na, uy. Wa pa magigbuabot. Taon-taon ako diri sa coffee shop, pero wa pa magiging siya. Ha! Hapit na mahurot ang usa ka tasang kape, wa pa gid siya. Ice cream init pa. Ice cream init pa. Palit mo. Uy, ni gawas. Lahos diri. Baya si Ma'am Sonia. Iya kong gikamay. Oh, imong pakyaw ni nga kung ice cream nga flavor of the road, ma'am. Akong ihatag sa akong katabang. Kay birthday man siyang anak karon. Oh, mo ba? Okay kayo? Pila man eh. Ay, kuan ma'am. Kining, ay, kanulay mag-igoy. Di lang ko mo presyon mo. Mao ba? Okay, sige. Hatagan ti kag 5,000. Oh, uy, ay, dakurasan na ma'am, dakurasan. Para may ginansya ka. Og dili ka na mahago pa. Salamat, ma'am. Sorry ha, nalangan ko. May kay ka, ginina akong gawat, ni ulugay ka kang liabot. Klaro ba? Masa gusto ni mo, ha? Gusto kong muling kawas kikan kang Alan. Anugon ka ayong kahigayunan naghihatag ni Boong nako. Imagine ha, iyak kong gitagaag mountain resort. Iyak ihatag nako. Og ako'y mo manage ani. Pila ko'y kantidad sa mong property, 50 million pesos. Wow! Unya, hatagan pa kong service car. Ha! Bigat ni nga na, Chona. Ang bugtong paagi nga ako nang maangkon, maurag yun nga malayo ko ni Alan. Correct. Anhugon kay kayday, kundi na ni mo maangkon. Mao lagi, pero unsaon lagi? Makigbuhag ka niya. Okay, makigbuwag ko. Pero, syempre, ka nang dunay rason. Wa mo gali babae sa Alan? Wa. Ay, okay. Tabangi ko, pi. Saan mo na ako niya, ha? Tintala si Alan. Uya ba si Alan? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!